Swerte yung kasuran kang tarok, sugma. Ha? Kulang. Kadit man lang. Saan ka nagkuha? Ano yung bulaw? Kampusan to.
Mahayang nagtubo duman na duot, namaray. Patulong nga doon, bago ito, nais patulong. Pag tama talaga sa panahon, ano? Iyo, maglima na, nakatubo na. Nakaluwas na. Iyo, dahil na kayo. Dapat talaga tululang pagpatsiti. Sa kahapon ito pig ano, tanim. Iyo. Sabi ko mapamuli na mo na ko ta nag-uuran nga ni paghapon duman sa ano, sabi ko tiyan na lang na hapon. Ay nagsaka ta nag-uran na paghapon. Iyo na ora man hanggan, sige. Ay duman makusog. Hapon. Makusog doon ang uran. Kaya sugma pa talaga ko padigdi-digdi. Pero pinuwutong na ang bitis ko. Sabi ko tama-tama sambulan na maduman nakit. Ay sarong simana ka ako si ano. Itong tinanom. Iyo. Si mga pala yung gabagano ng bel ko nga na. Di mo ganun nakaliam ko. Naka-over na tubig. Sain? Yung bugay sa. Nag-apaw na ki ano, Ruji? Ay dahil ka, nalog pa sa muna. Jun, matarok ka na. Baka na silang dua. Pero, nakusog-kusog na. Hindi na kaya ano, traktor. Langkaw. 这一次我真的睡着了。
na.